back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mahigala niya ang katapusang sumpay ni atong sugdanon Dokyo ongoing tisoy. Una mo kayo na tinamahuan, busing? Ano siya tinamahuan? Natinamahuan. Nga dili maayo, Natimahuan. busing. Hindi kayo natinamahuan. O say, buti ba'y pasabot, anak, ha? Bay Nonoy? Unsa? Murag, dili pa ko sigurado, busing. Mong karungon pa na ako. Kinahanglan, matino ning tanan. Kinahanglan, yun, busing. Naglibog ko sa imong gipanulti karon ako, abay Nonoy, bay! Pareha na ito. Dilibong mo sad ko. Butanging natakilid. Dali! Dali! Tinhi mo sa gawa sa kwarto. Miss Balarat, unsa gud ni? Unsa may sana mo nimo? Pagilom! Bad ka! Bad! Bad! Pagpuyo ha! Hoy! Pagpuyo bata ka ha! Ihawat ka ron! Ugoy! Ikaw takla! Ayaw biya gid pagdagan kay ihawon kong gining bata ah! Ni ano silang gabugay? Hi, fans! Pa-autograph mo? Uy! Nabalik ka man ko dayon! Midapigin na to ang panahon. Dito pa na ako sila maabti sa gawa sa ilang mansyon. Og nalingla ko na sila. Padong na ang unggoy og ang baboy din eh. Si Dokyo og si Nonoy? Ay. Wanay lain pa. Unsa buti pa sabot ini? Gipatuo na mo si Dokyo nga panion siya nimo karon dayon. Kay may importante ka mang tuyo niya. Ang kanahansad nga unggoy nagdali dayon sa pag-anhi. Walang say kalibutan nga inig-anhi niya. Kidnapon siya og ipalukat og nililyon sa iyang daddy. Mao din ang inyong plano? Magadaotan mo! Ingon di ay ming butan ni. Oh. Oho. Oh, si Dokyo na ron. Oh. Oho. Oh, nagyo da. Oh. Oh, abli pa. Oy! Takla! Unsa ko ni, ha? Ay pagdagan. Si Kwate ka na Dokyo. Ha? Unsay buti pasabot ni, ha? Di man ka mong pagkasal na maong nahitabo ni Ron. Kwarta rin tuyo na mo ninyo. Mga naagod may kwarta. Di ba? Ipalukat ka na mog minilyon sa imong amahan Dokyo. Mori among tuyo. Okay ra, ailan nyo pasakitis takla og si Jian, ha? Kung mahimo, ako lang pasakitin. Ayaw sila. Over my dead body, mahitabo kita, di ba? Dokyo! Dokyo. Gakos Uy. na ay kabalaka. Sudayon ay. Panalipdan ta mo, bisan og magkahulugan sa akong kamatay. Dokyo! I love you, takla. I love you too, Dokyo. Gakos na, gakos. Kahilas kaya ninyo. Di mo tayo makita sa mga tao, magsalita. Hoy! Oy. Hoy, takla. Nahibog sa kayo ning unggoy nga kagwa para nimo ah. Dili masukod og makita ang kaambungan ug kaanyay sa binuhat sa iyang hitsura lamang. Oh. Kung dili siya mga maayo mga binuhatan, mag-unsa man ang gwapo? O yang batasan dili makaon sa iro, ha? Usa? Wow. Baka ba may wow mo, Bert? Bakit mamatay tang duha? O niya to paro na itong kalabira? Karaan na kini. Pero mas gwapo pagtanaw na kung naong kaysa mo. Katawaan ko ni. Karaan kang dako. Kanusa ka na tao. Ngano mo din ang naong nako. Ay, imong naong. Naong nako. Ngano Ako din? naong murag unggoy, pero imong naong murag lubot sa unggoy. Ah! Binuang marang imo ha. Gara pugal mo galon. Kasi Nonoy, Oy. back! Ay. Mana? Mana? Ay. Idukol ko Ala. nimo niya. Unsa nang niya sa akong unsa man ning mibara sa akong lubot. Pistola ni do. Ha? Una kayo paglingi. Dudo kay pistola. Kay bungkag ning bayanan sa imong utot, ha? Mulingi day ko bi. Op. Ay! Aha. Patay Imo mo na din ang tudlo. Takpan ko! Ah. Karaan ng Japan. Kini ako tiluon ni. Mamatay ka na Nonoy. Ops! Ha? Ikaw na ko akong lihok. Huwag ilogong pistola. Oy. Nailog ko ang imong pistola, ha? Tikay ko sa. Di ka. Oh,
Kalitan ko. Ops, gunita ito pistola. Masabi ko nimo, black! Ako ibalik nimo. Gunita ito. Karoon, mag-ilog ta, duha. Mag-ilog ta. Ops! Ang bigil pistola. Ang bigil. Ako ni! Ako ba? Ito mong sa dato sa lain. Ito muna ko subuan! Dagan ko! Dinagan ang bakti ka! Ato sa ito mong nilalat Uy, eh. papunta na ara maikot si Nunoy. Ito mo sa dato lalat. Bulat! Dagan na! Dagan ni Hinga. Salat, daguhan lang po sil. Ikaw dyan. Ikaw badlok. Tubong na ko subuan. Dagan sa kajihan! Sige, bantay ba ikaw kas pusil. Pistola. Niyasan to. Tubong na ko subuan. Dagan sa dagan. Dagan. Ayoy! Nataga ka pistola! Awa na, langpot na. Ako magipatiran. Uy! Natulang ito siya ni Miss Lalat sa pistola. Higayon ko na kini. Ayaw ko na yuga! Ayaw ko na Sikon ko siya. Natumba ko. Muni angay ni mo tautay. Dautan di ay ha. Pwes, kining pistola po ni Ton ko ni. Nani mo pistola? Kini ang aga ni mataglaan ka. Babagan ako! Patay na ko. Oh, Nilik ko ang bala, padong din ako. Patay na ko. wait a minute. Kadiyot lang. Dokyo, hoy! Ah, Ay, sulirat mata ni mo dia. ah, Kinsa man di bida ini? ako. Oh, O di ko, batay sa ako ba sa? Patay ko! kinsa man di ay? Ah, ah, Nonoy? Buang na na. Oras na mga buangan. Uy, naunsa ka Nonoy? Patay ko! Barag-barag ko ko! Okay, sabi sidekick na ko. Ako! O, di siya kamatay. Ah, Tingnan, tingnan. oh, uy, dakla! Patay na ko. Patay na Duto ko. sa lidaa eh. Dakla ko may matay. O, kaniyo takla. Mga tao na sa ko. Kinsay lini-lini na to. Ako? Hindi ako mamatay. Ah, Labaw ng dili ako. Ako ginamusil. oh. Kinsa ba din batay? Kinsay kontrabida din eh. Katawa ni katawa! Ako, matay. Ikaw ang matay. Ikaw ang matay. Ako di mo matay ni ay. Patay na. Ay, kasakit. Patay na ko. Sige lang, mahuwa naman yung drama. Patay na lang ko. Huwala ko. Wala. Kutasa eh. Lingaw kay ko na. Patay na sa Bogart. Kaliot na. Mubarog ko. Napakay numero no. Ay, mubarog ko. Ay, O pa magawas di mong maintain. Barog barog sa ko. Gay. Ano di Kaliot barog man ka? Bahu, adri, ay. Hugaw kayo. Hala, no? Ubalhin sa gubang ko, ha. Diri na ko, diri na pita, eh. Kanini. Ano, ang igad. Bahu, adito, eh. Ari na kong matay, diri, ha. Ay. Ready, Samot. ang bangko. Samot kalingaw. Malingkod pas bangko. Nanginambit pa. May piyong pa. Patay na sa Bogart. Wala. Kuya, wala kayo. Milingkod Hala, pa. uy. Ikaw lang. Napusilan ko si Bogart. Awa na, preso ka. Dili man ikaw ay ako pusilon Bogart. Dili ikaw. Pabuang-buang dahil lalat kay pare ka preso. Dili man si Pabuang-buang. Bogart. Awa. Natukan ko rin Ako sa mabuang. lidaan. Mano! Nabuang ko. Awa na, lakaw na sila tadan. Ako na yung pistola, bay. Lagi, dada na. Awa na. Yatag Christian ay. Pulis! Pulis! Daras ka banahan. Dakpaning buang, pulis! Dali buang! Asa man tiga si po tanod. ni mo dadon. Nabalinin mo ni. Di padakop tiga si tanod. Dali. Si Gia na sa imahe kay Musulti, di ba? Dali, diyan. Kuyogi ko. Oo, Kuya Nunoy. Ali. Parehas eh. Parehas silang duha. Kanya, samanta ni day. Kita naman duha ni day. O na, malinaw na ta. Kita lang yun daw, bili ni takla. Gakos ta, kay mahal di ka. Gakos ta, be. Okay. Mugakos ko, Dokyo, ha? Di ta magakos, di ni Minding. Og din ni mga higala natapos atong sugilanon nga naguluhan. Dokyo, ongoing tisoy. Sugilanon gisuwat ni Oji Kumpok Krakasa, Directress Jennifer Dato Binyosa,
Explainer Ariel Mancao, Audio Editor Christian Jano, Soundman Ricky Pursuilog Kari. Aba sa dili pa kami hingpit nga manamilit ka ninyo, siyempre, aniya ang artista nga hatag pinabuitong sugidaron. Sa papel ni Dokyo, Alan Goliat Tacorda, Takla, Jilly Haka, Lalat, Joby Abajis, Bugart og Turo, Jojo Aligre Buron. Sa papel ni Gian, Directress Jennifer Dato Minyosa. Papel ni Tokmo, kinibos yung alagad Ricky Garing. Sa papel ni Nonoy, Aldwin Nakurda. O sa papel ni Ricaila, Rent Garing. Sa papel ni Hercules, Christian Jano. Hangtod sa sunod higayon, dagang salamat siyong pagpamilya. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!